Iyang yung kada sa pagpandikot. Once again, may buntag sa tanan. Hapit na mahurot ang kandila. We have 2 weeks more to go. Then, maabot na gano'n ang Pasko ang atong ipaabot. The season of Christmas, lahi ni sa uban nga mga bulan. Abot nga no, lahi man. Na kalipay, na ay paghulat sa atong Ginoo nga sa ulog ang Iyang primero nga pag-anhi pinaagi sa pagpanganak ni Birhen Maria. Second Sunday, this is about John's preparing the way of the Lord. Today, as second Sunday of Advent, ato nakita that we are waiting for the second coming of Christ, what we call second Advent. Kung ato makita o mabasa in the Bible, the death of Jesus Christ on the cross, and after 3 days, Jesus resurrected. He showed himself. Nagpakita siya sa iyang mga disipulo dito sa upper room. And he showed himself. Nagpakita iyapon siya sa duha ka tawo roto imaw. Daghang pakaayo ng mga sitwasyon nga siya nagpakita. There are a lot of scriptures. Daghang mga scriptures. When Jesus resurrected, He allowed Himself na magpakita. What can you call that? Sa ito magtawagan na? First, second, third, fourth Advent? Before siya nag-resurrect, nagpakita siya sa iyang mga disipulo, sa iyang mga taman. Kadaghan. Kung sa may itawag na ito first Advent, second Advent, third Advent, fourth Advent. Because of this situation. But, ang usa ka importante that we recognize the voice of the Lord like John the Baptist. Nga, speaking to us sa istorya na nato, listening to the word of the Scriptures. Makita nato sa Luke chapter 3 verse 2. The word of the Lord came to John in the wilderness. John was called by God to prepare the way for the coming of the Lord. Before the birth of John, napagaling siya sa tiyan sa iyang inahan. There was already a prophetic calling and mission. John was filled. Puno siya sa balang espiritu. Naapa siya sa tiyan, sa iyang inahan. Most of us, kadaghanan ka nato, nga nangalagad sa Ginoo, napagaling sa sulod sa tiyan sa inyong inahan, wa pamugawas, nangalagad na. I remember one time, kini si Rex, gamay pa, buros pa. Lisod, magsiguro sa maripiad itong panahon na. Labaw na sa pag-anak, kaya nagbutang na gid og kuna diha. Para lang maka-minister. And that is a calling. Mo nang gitawag ta sa Ginoo. Tanan ta gitawag sa Ginoo aming bata-ana. His father, ni John, nagprophesy nga tawgon siya nga prophet of the Most High. Nga mag-una siya sa atong Ginoo to prepare His ways. Makita nato na sa Luke chapter 1 verse 76. The question is, how did John prepare for the coming of the King?
Giunsa niya ni Juan pagpreparar sa pag-abot sa usa ka hari. How do we prepare also ourselves? Unsaon nato pag-prepare sa atong kaugalingon nga parehas kang John? Makita nato sa gospel tells us that the word of God came to John. Ang pulong sa Ginoo niabot kang Juan. Pareha gyapon nato karong kabutagon ang pulong sa Ginoo niabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi amin batana. Niabot. But John was receptive. Receptive kayo siya sa pulong sa Ginoo nga iyang nadawat. How receptive we are. Kaya kung puno ta sa pulong, nata sa mga sitwasyon, dili kayo ta matarog. Naay gamay nga pagtarog kay we are just human. Pero maka-sustain ta. Labi na madawat na to ang lawat ug dugo ni Kristo nga nagahatag nato og strength og kinabuhi, dili kamatayon kinabuhi, mao kana maka-sustain ka nato. How much more that the word of God, we cannot separate Jesus and his word. Dili nato ma-separate si Jesus og ang iyang pulong. The important thing was John called from early age to develop himself to prayer. Gamay pa kaayo. Gitawag na siya o gidevelop niya ang gitawag nga pag-ampo. Mao ning pinakakapoy sa Kristohanon ang pag-ampo. Kaon galing, why problema. Ampo galing, daghan kay pasumangil. Basic ko. Basic pagsimba. Nag-require ko sa mga asawa sa clergy nga magsimba. Ambot kong pila ra kay wala man ko diri pila ka Domingo. But it is a command. It is a privilege nga mag-ampo ta, nga magsimba ta amin matana. Dili kay mag-struggle ta ang mga butanga. But it will give glory and honor before God. Kusog lang ta mangayog panalangin, kusog lang ta kaya mo dawat og panalangin. But we are not honest enough in serving our God. Once again, the important thing was John called from early age to develop himself to prayer. And to the Word of God, iyang gidawat ang pulong sa Ginoo by heart, sulod sa kasing-kasing, and molded his life. Kung makadungog ta sa pulong sa Ginoo, ato ning gibutang sa atong kasing-kasing, it will develop us. Why? Because the Word of God is powerful. The Word of God is alive. So John molded the Word of God in his heart. Accordingly, made himself a servant of the Word of God. How important is God's Word like in the life of John? Unsa ka importante ang pulong sa Ginoo diha sa kinabuhi ni Juan? Ato bang nahibaw-an? Do you allow God's Word? Ato bang gibuyan? Ato bang gitugot nga ang pulong sa Ginoo nga matransform ang tagsatag sa nato ka kinabuhi? John the Baptist tells us that the first step is conversion and repentance. Matthew chapter 3 verse 2 and Luke chapter 3 verse 7. Conversion involves receiving God's Word into our heart and our mind. Allowing His Word to change our attitude. I-allow na to nga mabalhin ang atong tagsatag sa kabatasan. Pinaagi sa pulong ang atong wrong ways, ang atong mga gawi nga sayop, ang atong mga paghuna-huna nga sayop, ang atong paghusga sa atong isigataw nga sayop. John saw Jesus what he will accomplish. Natanaw na ni Juan og unsa nga ma-accomplish sa Ginoo through his death and resurrection.
Unsa man? Pardon of our sins. Amin batana, pagpasaylo sa tanan natong mga sala, healing and restoration, and everlasting life, number 3, for all who would believe in the Lord Jesus Christ. The question today, kadausan nato, are we hungry? Are you hungry for the Word of God? Gigutom ba mo sa pulong sa Ginoo? Gigutom mo karon kay wa mo'y pamahaw? Do you allow God's Word to transform sa atong panghunahuna, sa atong pagsulti, o sa atong pagkinabuhi? A lot of things nga ang pulong sa Ginoo usa ka gamhanan nga pulong. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God. I'm always saying we cannot separate the Word and Jesus. Meaning the importance of the Word of God. Right now, Jesus is seated at the right hand of God. Wala na siya dire, ay na siya pangitaa. Physically, He is not with us. Iyang gibilin ang balang Espiritu at iyang pulong dire sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nakinahanglan ta og light, nakinahanglan ta og hangin, nakinahanglan ta og tubig, nakinahanglan ta og pagkaon. Kung kini wala sa atong kinabuhi, mabuhi ba ka ta? Mamatay ta. We will die. Agod ang Mateo chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Tinapay perbutingan og butter. Importante ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Naay strength. Usay daghang kag question ako, ikabisap sige lang kag adtog layo. Maka-drive ka ba? O, drive ko. Pila man? 8 hours? 12 hours? Di ko ka-drive na. Di man na maka-drive. O, panag maka-break ko o kusog. Ay, break niya, bisip, kay mapakog ko. Ay, gli ko o kusog, kay maigo akong ulo. Ay, mapag-drive ba? Muna ilang tiyaw-tiyaw dito sa Pagadian katong dito ko last Sunday. Kasi nga, ako di nag-drive bishop kay masuko man na siya mo-break kag kalit. Kasi nga, ay, klaro di bishop kay makamataw ko. Pag break dia o klaro kay makamataw ko. So, mo nang joke lang na nila dito for that situation nga akong kaya. Pero I like really driving. Gusto gyud ko mag-drive. Dili ko kapuyan mag-drive. Gawas lang last Sunday, hindi pa uli mi murag alas 7 na to, alas 8. Ha? Oh, gabi na, so nitabok yun mi. So abot mis Cagayan, alas 12. Ingko nga murag katugon lang gyud ko. Di ko pero katugon ko ingko nga bangga ta na natulog mi sa Cagayan. But it is the strength of God in serving Him. Amin bata ana. Tagaan ta niya kusog. Di ta magluyaw-luya. Maluya lang ko sa pag-abot sa destinasyon. Tulog yun ko ana. Di ko na pwede nga di ko matulog. So, the Word of God says, man shall not live by bread alone. We can see how important for us to obtain God's promises in our lives. Nga atong makuha ang mga saad sa Ginoo. The Word of God, the promises of God, nga ma-accomplishar and wonders in our lives by the Word of God. Kini nga mga promises had to be planted before they can bring forth fruit. Kung wala tayo gitanaw sa itong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo, dili tama mo nga, amin bataana. Ako ga-engage ko kanunay sa pulong sa Ginoo. Last Wednesday, nagmisa si nagsulti si Patriarch nga we have to trust God. Nabati na to, di ba? Nga musalig ta sa gitawag nga sa atong Ginoo. But how? Usaw na to pagsalig sa Ginoo. Pero milang ta trust. Salig, kinahanglan natin pagtuo. But how will you get faith in the area?
unsaon nato nga maobtain nato ang pulong sa Ginoo. How? By obedience. Amin bata sa pagsunod, simple sa pagsunod sa atong mga gagahom na Dios. Sa pagsunod lang niya sa iyang mga pulong. Regardless of circumstances, usahay, mapilita sa sitwasyon o problema sa atong kinabuhi, mas dako pa ang problema nato kaysa atong makagagahom na Dios. God said, I will never leave you nor forsake you. Why can't we believe? Nandoon ta makatuwa na, nga iya man nga ang Ginoo, dili man bakakon. Muna usay magbatol ta sa atong hanuhuna. Kuha na itong na, tinuod ba ni o dili. But Romans chapter 12, it says, renew your mind, ipabago sa Diyos ang inyong panghunahuna. Aming bataan na. Ipabago, renew your mind. Dili kang kardo, dili sa mga Dias TV. Kundili, bahin sa pulong sa Ginoo. The seed is inactive until it is planted on the ground. Ang pulong sa Ginoo mahimo ng inactive, dili na makahimo kung dili na maayo og itanom nato. Matanom na ang pulong sa Ginoo sa maayong yuta, sa maayong kasing-kasing. Amin bataan na. Dili na matanom ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing. Nga gasaway, walay pagpasaylo sa ilang isigataw. If you plant that seed, means the Word of God is inactive. Psalms 112 verse 11, I planted the Word in my heart. The Word of God is ineffective in your life until it is planted in your heart. Pareha gyapon. Say, what ay kwarta? Nagtanong ba ka? Have you given your tithes and offering? Blunt lang musulti ani. Why? Because it affects my life. Naka-apekto ni sa akong kinabuhi. Usahay kining daghan tag kwarta, di na hinung tamuhatag. Hurot man ni. Di tamuhatag kay guy mong palit ra ba kog bugas unya. The Word of God says, prove me. Testingi ko ninyo, and I will open up the windows of heavens to pour out a blessing upon your life. Gusto mo maasinso, dili raw, kinibuhata. John 10:10, nag-ingon, miani ako ro makabaton kamo kinabuhing madagayaon. Amin bataana. Gusto nato kinabuhing madagayaon. Panahon sa pandemic, panahon sa kalisod, madagayaon ang ihatag sa Ginoo if we are obedient ug unsa ang gisulti sa ing kinabuhi. In Jeremiah chapter 1 verse 12, ako lang pangitaon kay importante ning pulong. Chapter 1 verse 12, it says, mas magyapon. Okay, sorry. Chapter 1, verse 12, nag-ingon, unya mingon ang Ginoo kanako, husto ang imong tubag, kay nagbantay ako, nga ang imong gipamulong, matuman gayod. Amin batana. What God has spoken to us, it will come to us. Kung gika na ang pulong sa Ginoo nga natanong sa atong tagsatag sa kakasing-kasing. But God's word is hindered from bearing fruit until the seed is planted in good ground. Good ground ba ang inyong mga kasing-kasing karon? Uy, wa may nagtumbag. Good ground ba yung kasing-kasing karon? Amen. Naman tayo mga palpak gihapon, pero good ground gina. At testuhan ng tadugay na kahit it is a good ground to be planted. Nga, that we will grow in the grace of God. Mutubo ta diha sa iyang grasya. Dili ta mga bonsai nga mga pistuhanon nga 20 anos na. Wag gihapon ta mutubo. I've been serving God for 30 years. Pero ako magpabilin nga bonsai. But say gamay kay pila nakatuig, 30 years gamay paghapon. Ini yung tapa dili ka bonsai. Hesus ka.
Ayaw din yang dili ka bonsai. Kanang bonsai di kina mo tubok. Bahala naghapak-hapak. The ways of God. Obedience. Mo nang gisulti. Pagsunod. Obedient, willing to be corrected. Amin matana. Kini nga simbahan, may kani mo koreksyon. Kurihan yun. Alang-alang, asa man mo magpa-correct dito sa palengke, dito sa magtindaw isda? Dito mo? It's not. It is here in the church. Kung nasayop magaling ang leader, iyan po, Lord, among iyan po si Bishop, kung nasayop. Kung naagi na sa kasing-kasing, inyong pag-ampo, God will change my heart. Amin ba taana? Daghang ko mga instances nga, murag daghang ko palpak po. Magdebate mi sa kong asawa, kaya di man sa kapabuot. Ako'y hari, nabuot ka na ako. But He changed my heart through prayer. Amin ba taana? Dili away, kung dili pag-ampo. Mga mga sayop karong panahon na. Kay, disiplinahon galing nimo, wala na gihapon. Dili sila musugot, obedient man ang gusto sa Ginoo. Kama sinugtanon ta sa tanan nga naatay disiplina sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kung ang bata dili nato disiplinahon, unsa malay gusto anak pirmi, mukaon na nagkindi, hala kindi, chocolate. Buntag pa kaon nag chocolate og Coke. Mo nang kinabuhi ni John itong unang panahon. Gamay pa na siya. Wala pa na siya samo. Mo na yung pagkaon. Buntag pa, Coke, chocolate. Di na magdugay na na. Buhay nga na itong style. Sa ako nang isulti, but God's word is hindered by bringing fruit until the seed is planted in good ground. Good ground means obedient, willing to be corrected. Not only listener, but a doer of the word. Hear the word, accept the word, obediently, and bear fruit. Planted in good ground, there is a result. Parehas ni John the Baptist. Na resulta ang iyang gihimo nganuman kay siya ang nagpreparar sa dalan sa Ginoo. Right now, we should be the one preparing for the coming of the Lord. Amen ba taana? Mao kanang ebanghelyo gihangyon tanan sa pagpanindog.